Gikalipay sa Davao City Tourism Office ang padayong pagsaka sa tourist arrival sa syudad o gilaumang mas musaka pa karong summer season. Samtang posibleng ibalik na ang face-to-face nga mga aktibidad sa Kadayawan Festival. Ari report ni Jandy Esteban. Base sa hotel occupancy sa first quarter karong tuiga, misaka ang tourist arrival sa Davao City nga anaa sa 127,300, itandi sa 25,266 sa susama period sa milabang tuig. 400% kini nga pagsaka. Mas midaghan pa daw ang pag-abot sa mga turista sa syudad. Sukad gipailawom sa Alert Level 1 ang Davao City niadtong Marso 1 ning tuiga. Kanusa wala nay COVID-19 restriction, gawas lang sa pagsuot og face mask. We're very happy that Davao City is now open for economic activities. Travel to Davao by sea, air, and land, domestic travel is already open. No requirements, no restrictions, because yun nga po, responsibility na po ninyo na you already are protected po. Karong dagsa na ang tao mas gipahugtan sa otoridad ang seguridad sa dakbayan. We have already deployed some police officers no kaning ato mga tourist police sa tanan nato nga mga tourist destinations, mga malls, kahit sa public market meron tayong mga tourist police unit for purposes nga ma-strengthen gid nato ang security coverage sa tanan nga mga places of convergence. Ginatun-an na sabdaw ang pagbalik sa mga flights gikan Davao paingon sa Iloilo ug Bohol. Samtang laumang ibalik na sab ang face-to-face nga selebrasyon sa Kadayawan karong Agosto. Apan, kung kaniadto usa ka bulan ang pagsaulog, pamub-an na lang kini ngadto sa usa ka semana. Pipila sa mga highlights sa selebrasyon ang indak-indak sa kadalanan, pitik Kadayawan ug pamulak sa Kadayawan. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. Ako si Jandy Esteban para sa One Mindanao.